Dunga na tong tan-ang kining usa ka call center agent sa iyang dance rendition nga si Fatima Libre nga taga Barili, Cebu. Let's watch this. Thank you, Fatima, ×3 sa iyong performance. Times 3 niya. So, times 6 di ang makamot. Tinood. Makalingaw. Thank you sa imong dance challenge, Fatima.